Hi mga boys and girls, mga friends, mga idol. Pikingan ta mo o kuan katong ikaw lang ang bugto na mong alagaran na. Naot nga makauyon man ning piki nga mga boys and girls, mga friends. Mao ni ang katong kanta nako nga ikaw lang ang bugtong namong alagaran itong religious song. Ug salamat sa inyong pagtanaw ani ug sa inyong pagsuporta. Shout out ko sa tanang taga Libo, Bahay, Cebu nga Cebu ug sa tanang taga Banikas, Cebu nga Cebu. Ug shout out ko sa tanang tan-aw ug sa tanang mga vloggers ug sa tanang mga sponsor. Salamat yung tanan. God bless always kanatong tanan. Salamat sa Diyos.